Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan labi na ang atong mga leaders musunod sa pamaagi ni Kristo nga mao ang pagtabang ngadtos mga kabos o paghatag og kaluoy ngadtos mga makasasala, dili ang kalagot o gubat mo'y himuon aron matuman ang atong mga pangandoy. Ang ato sa mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagi sa pagpalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan aron sila mahimong balaan o malipayon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagkabahandianon gayud sa Dios o pagkatulog-karon sa iyang kaalam o kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom. Kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya. Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo sa imong dakong gugma, tubo
tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Naguol ako ag ania sa kasakit. O Diyos, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daygon ko ang ngalan sa Diyos, diha sa awit. Ug himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamong mapaubsanon ug pagsadya, kamu nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo nagapatalinghog sa kabus, ug ang iyaha nga gigapos, dili niya tamayon. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kay ang Dios magluwas sa Siyon, ug magtukod pag-usab sa mga siyudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon, maoy makapanunod niini. Ug sila nga nahigugma sa imong ngalan, magpuyo niini. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon sa Hesus ngadto sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mobalos pagdapit kanimo og sa ingon niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, murag naghangyo tas Ginoo nga nag-ingon, Ginoo, sa imong dakong gugma, sa tisumpay, tubaga ako. Unya, isip tubag sa Ginoo, matud pas unang pagbasa, ang atong pagkamasupilon sa Ginoo, pasabot ang atong pagsupak-supak sa Ginoo, sukad pa ni atong pagsupak ni Adan, ni Cain,
ni David, ni Solomon, nila ni Judas sa mga Hudiyo, hangtod karon sige gitag supak-supak sa Ginoo, apil na ning mga gubat, kining panag-away, kinihaay tungod anang utang o giyuta, kini mga pagsupak manitanan. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo, iya tang gihatagan og kaluoy. Matud pang San Pablo, ang pagsupil nato maoy higayon sa Ginoo nga ipakita ang iyang kaluoy. Nagilingi ay mong tupad ing na nakadawat nakas kaluoy sa Ginoo. Ana. Wasan mo kay baw. Kanus aman ta makabatyag nga kita nakadawat nas kaluoy sa Ginoo. Kay baw mo. Unsay timailhan nga gikaluy-an tas Ginoo. Wasad kay baw. Ang usa sa timailhan gyud nga kita gikaluy-an tas Ginoo human sa atong pagkamasupilon, kamao na sad tang maluoy sa mga tao nga misupil nato. Kada mga tao nga naghatag natog kasakit, din asad ta masuko, maluoy na tanila. Pero wa gani ka matagai, wa ka kadawat sa kaluoy sa Ginoo, di sad ka kapanghatag ana. Kay matud pas panultihon sa filosofiya, you cannot give what you do not have. Di ka makahatag unsay wa diha nimo. Parehagos gugma, ang gugma gihatag nas Ginoo nato. Matud pa sa sulat ni San Juan, ang Ginoo mo'y unang nahigugma nato, mo nang makamausad tang mohigugma sa usag-usa. O way ihatag ang Ginoo nato, we are simply nothing. Pareha ng grasya, pananglitan, grasya, blessings. Kanus amang ka makaingon nga you are blessed by God. Yeah, blessed kay ko. Kanang mopasar ka sa board exam, kanang matapnat sir ka, kanang mulambo imong negosyo, kanang makapalit kag balay og yuta, kanang pobre kay kasuna karon milyonaryo na ka, mo na imong itawag na you are blessed by God. Ha? Dili oy. Ang timaan nga gi-blessed kas Ginoo, muhatag sa kag blessings ngadtos uban. Ganahan kay kang manghatag og blessing ngadtos uban. Di ra ka magsigig tukod og imong balay, tukuran sa na nimong balay ang mga way balay. Dili ka magsigig panindot anang imong balay, imo sa nang nindot-nindoton ang mga balay sa imong silingan nga porti pobriha. Di ka magsigig luto og laming pagkaon, unya ikaw ra say kaon-kaon ang sobra labay ngadto sa imong iro. Kung dili imo sang pakanon og lami-lami kanang imong mga kaila o mga silingan nga way hapit kaon. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na blessed bakas Ginoo, ing na giblessingan kas Ginoo. Nanguban gani wa magi mulingi. Mo na ingos Kristo, kung ikaw magkumbira, kay giimbitar mas Kristo kumbira sa Pariseo nga dato. Parehas gud ninyo gon mangimbitar man day mog pari, no? Ganahan kay mo magluto og lami basta pari mo imo bisita padir ari abi samot na gyud obispo mo imo bisita mag-anam ginagkalami, samot na gyud kardinal mo imo bisita purti na ginang lamia, mo bisita ang Santo Papa purti na ginang lamia, pero ang mo bisita ang sakristan na way luto wapay luto samok mo dinhi may luto. Pero pare mo mo text, anak ko diya manihapon, sure father, sure. Mauna ingos Kristo, kung kamo magkumbira, ay mo pangimbitar ang mga tao nga makalipay ninyo. Kay nabasla na mo anak, kanang imong dato nga silingan, imong dato nga paryente, kanang dato ni mo nga higala, ayaw, kay nabasla naman ka, na sa tupawa na kay ikahatag, zero na.
Naitabo 1 minus 1 equals gigano 1 minus 1. Oh, kamao man day mo ako bugo man ko na sa una. Exam og subtraction 1 to 100 grade 5 ko ato 0 lang yapon ko. Oh, pero karon kamao na ko ana 1 minus 1 equals 0. Nya 1 minus 0 equals 10 minus 0 equals 20 minus 0 equals 2. Kaya ang 20 naman ay 0, kung nga ang 0 2. Di ba? Oo na ako. Di man di mo kamao. Liwatsan mo na ako. Bugo mo sa di ay. Mo na akong tubag sa una. Maong 0 ko. Kaya iniging 20 minus 0. 2 man akong itubag. No, to. Pwerte na akong pagkasiruha. So mo na. Nya asa man ang imong 20 nga gikuhaag 0. Asa man na ibutang. Adto na na dito sa Ginoo. Gitawag na niyag treasures in heaven. Kanabang mohatag ka sa mga nanginahanglan nya wa sila'y igabaos o ikabaos kana tua ang imong treasures in heaven. Matod pa diri ni Kristo, baslan kara sa Dios inikabanhaw sa mga matarong. Mao man ay tinarong nga buhat. Kanabang manghatag ka nga di ka mangayog baos. Nalipay kay taning namalit og slots nato kay wa gid ni baos. Di man ta mo bayad nila. Pero dako na biyatag nakuha. Ang atong holy pads nga gamito ni Ugma November 7 sa retreat sa mga pari. Ang atong halin ni abot nag 98,421. 1,579 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Grabe no? So, ugma pa man unta ning deadline, ako na lang ning i-declare karon na lang adlaw ang katapusang pamalit ani. Deadline na. Kay mahurot naman ni karong adlaw. So, ini ka Miyerkules, igo sang musod ang mga banking, i-declare na ni nato og pila gyoy total nga atong nadawat nga holy pads. Sobra na ni 1,000 gahapon gani kuan pa man to pila to 3,000 pa man ito gahapon nya karon 1,000 na lang. Samot na ni ugma, samot na ni kani siya mo total ni og 10 million. Ang namalit ni ini wa gyoy pagpangayo og bayad. Ang atong mga slots dinhi apil na tong kapilinya, apil na tong kang Bishop Chopilo Kamomot, apil na ning tanan nato dinhi mga projects nga atong gibaligyaag slots nga hapit na moabot og 200 million. Apil na ng atong mga pista celebration na daghan tag ipanghatag budget tag 2 million, tag 4 million, tag 5 million. Kana tanan, ang kamong tanan nga namalit anang maong slots, daghan na kaayo mo sana treasures in heaven. So mao na palit pa more. Nya ang ato sang sitiyo katong Christ Transforming Union para sa birthday ni Padre Siano karong November 24. Maligya sa tani og 40,000 ka sitiyo tag 100 pesos. As of yesterday, niabot na sa datong halin og 8,469 ka slots. Pakpak na saan. Nya doon na pagid ni siya'y 60 slot challenge. Nya nanatay na dawat nga 89 ka 60 slot challenge or 6,000 pesos. Daghan niya aning mga balay nga atong matagaan og kaning tabang kana mga balay nga kaning sana busluton kaig atop or lisod na kaig atop, way klarong bungbong, way klarong salog atong tabangan nga maligon-ligon, matarong-tarong. Di kita magtukod og balay.
doon naman sa giniingon diri pader, wa jud ko ikatukod og balay, pwede ko mo apply anang imong mo appeal anang imong 60 ka balay nga imong i-repair nako. Ang tawag ani repair, dili construct. Dili tukod. Ayo ni nya ang ato rasang ayohon kanang balay nga dunay nagpuyo. Kay doon naman sa iniingon ako nga nagtukod mig balay pader karon, tipon pa mis among parents nya bag-o maming minyo nagtukod mig balay na barog ng haligi na anay ato pero wala pay bungbong og salog, di pa may transfer ngadto, pwede imong mapatrabaho nako. Di gyapon na, di na mo qualify kay wa man mo magpuyo didto. Ang akong i-repair kanang naay nagpuyo unya gubaon ang balay, haron ang nagpuyo matabang-tabang dayon. Pero kanang wa magpuyo ay so suwaman ayahay mamo dito kay nagtipon raman mo inyong parents. Ngano man kay matod pa ni Kristo, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga makililimos mao'y imbitara. Ngano man kay kana sila mao'y dili makapangitag pagkaon matag adlaw. Klaro gid na nga nanginahanglan. Buta god, bakol god, pero wa kay gikaon unya himsog ikaglawas, parihaan ang magsigig anhin nato dinhing uban nga porting mga dagko aglawas himsog kaayo, di lipstick pa, di make up pa unya napag yung mga alahas-alahas diri nya mangayog bugas, dumdumon pa kadabuan, masuko pag dili tagaan, wa man mi mangayo atong kuangkot binuan ra maning amo, suko pa. Sus kalami yung ilubong buhi dia sa atong yabangang yuta, tulaw ra ba kay ito dito, kautan ko niya ito dito, mag-isog-isog palubong ko na nilang William dito buhi ba, lubong ra na din yung tong buhi ka kanang kutob din ni ani o kutob ba di aring yuta ba ana bitaw di niya joke ra na o di jud ko masukoan ang klasihas mga tao, maluoy lang ko, maluoy ko ba nga himsog kay sila glawas, naa sila'y dako kayong mahimo. Napa magani mga anak na din ay sig pangayo daan ang ilang mga bata inig sunod pangayo sunod tuig na namabdos na sa namabdos mo lagi ka ang pader na kuan man sudlan gyud nako sige di mo tinukhangay hay man ang nitukhang nimo nganong mangayo man ka dinhi nga naa may nakapabuntis nimo hain man di ay kuan sa kay pader pangitay tricycle driver o nya sige gyapog suyop gapareha lamong duha mga manuyupay ana pero sige lang yapon taghatag kay ana ganing maluoy lagi ta nga magato ng kasukan kay kasukan ta kita rabang tanan sa matas Ginoo mga masupilon mga sad-an na magisatay atong kaugalingong pagsupak-supak sa Ginoo. Bisan ako na madyo ko'y mga pagsupak-supak sa Ginoo. Mo nang moingon sa kus Ginoo, Lord, bawi-bawi lang ni Ginoo kana ba bawi-bawi ilha gyud nga ako kang kaluyan mo na panghatag sa dog kaluoy nya ikaw sad mag-uumar man kas una magsige ra man kag pangarga mutos anang mangga may gani wa ka matapigas atong imong pagpamutot hug pa kaatok patay na unta ka karon ana mo na karon dako-dako naman kag makuha anang imong dupa-dupa di naman ka magsiglatay anang sangas mangga latay sangas mangga ba nya kada libo usa ka libo puston ba kanang bungas mangga kasuway mo ana diha toy mangga sa una dia ana bang puston mangga ba kada usa ana sa looban nagpapil puston moabot nag usa ka libo tagaan ka og 20 pesos ang libo nya kung sayon kayo ang mangga moburag punuan nya dasok og bunga 15 pesos ang libo nya glisod kayo ang mangga kana magmura kag tabili magsige kag kamangkamang kay hapit way sanga nya tagsa pa gyud nya ipaputos 25 pesos ang libo sa ako ng panahon so muputos gani ko nya tag 25 pesos ang libo na miligro na kadiha kay portig yung lisura pero mapugos gyud ko kat ana dong palihog kog daginot ato akong pustonon tan-aw na ko karaan kay mangga ba absus jutay kay mga sanga nya tagsa pa gyud putos gyud kamang gyud muna ang kubal sa kong kamot sa una dinhi nganhi siko ngaris akong paa tabikong anang sanga dalos padong kat padong dito onay kumbati kay nako sa una
1977 to 1987. Ang katapusan akong pamutos 1 week before sa akong graduation, kay para to ako unta pang gasto-gasto sa akong pag-graduate, na naginot ko atong bungas mangga. Hapit pag yung kumahog, kay nagdali-dali, hapit yun. Nagbitay na ko sa akong hagdan. Niya ingon dito akong kuyog, dong siya no. Buhi pa ba katurong akong kuyog si anak. Kailan mo ni anak Garyo ba? Alan ba? Alan, anak Garyo. Kaming dunganag pamutos ato, niya katapusan na lang, 5 ting to kabunga, ingon din siya nga, ako sa rin sa looban nung lan. Ako exam PC niya, ito speaker, diha, higot diha. Higot din siya. Antos latay na ko. Suswa man ako maayong pagkahigot kay kadali lagi. Andres may punuan sa ning hagdan. Mutakilid bitag ingon ana kay nauyon ra masanga pag ana gyud. Gaana ko pagkadyabo dire gakos din ko sa akong hagdan. So dire nakos ubos akong hagdan ilaw. Nako ay buhi dia kanang danawa lang na hinahinay ko us-us ngadto. Doon na pa may tulo na hibilin wa nako maputos ingko. Di nalana na ako balikon aton lang ni hog hagdan, aton na mi hog ng hagdan. Pag abot na sa silong, naglingkod ko dito sa puno as mangga, gahuna-huna ako nga next week graduation as college. Ang akong nabitayan, tanaw na ko sa ubos, panas gyud kanabang sapa ba nga kanang pulos gyud bato. Nakog nalahos pa ko ato, di jud ko mabuhi ani. Nya ang gitason mga inani diha padong dinhi. Pag human akong tanaw na ni kurog og maayo akong tuhod dito ko sa ubos magalingkod ko gasigi kurog akong tuhod. So kadato ada jud ko kasakag mangga para mamutos. Mao toy akong katapusang sakag mangga. Sus may gani. Nakaabot pag ko San Vicente. Kapamaligya pag ko slat no. Kaya natiwas pa ko ato perting pataya. Amo na siya akong kinabuhi sa una. Nya mo na ipahinomdom sa Ginoo nako. Siya ikaw magdinao ka. Ikaw magsigi kag dinao anang kwarta ug kanang uban hinomdumi diin kagikan sa una gikaluy-an ra gyud tika ni atong panahona buangon sa kay kastanan naa sa kay daghang mga binuang gikaluy-an ra gyud tika. Amo nang mingon sa ko karon way limit nga kaluoy sa ihatag ngadto sa isig ka tawo ug pinaagi niini mas mudaghan ang grasyang ihatag sa Ginoo nato. Kay mahimo naman tang agianan sa iyang kaluoy, sa iyang mga bendisyon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasamtang di pa ka mahog. Panghatag na. Samtang di pa ka mahog, panghatag na. Asa man ta mahog? Ihog ta sa kalayo sa impyerno. Mo na samtang dip ata mga matay nya ihog itambog ngadto sa kalayo manghatag na tag kaluoy, manghatag na tag pasaylo, manghatag na tag mga grasya sa way pagpangayo og bayad. Manindog na ta. Mga igsuon, atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo uban sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, Amahan patalinghogi kami. Amahan patalinghogi kami. Nga ang simbahan magpakabana ilabi na sa material nga mga panginahanglan sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban ug moalima lakip na sa ilang espirituhanong mga panginahanglan magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang publikong mga alagad sa kanunay daling duulon sa tanan ug nga kanunay nilang pangitaon ang matuod nga kaayuhan alang sa ilang mga ginsakpan magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga ang tanan nga nagkalisod sa pagpuyo makakaplag og tawo nga moabi-abi og andam og tinuod nga mamati kanila magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Nga sila nga mitahan sa ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga masakiton, sa adunay kabilinggan ug sa mga kabus, makabaton sa matuod nga diwa sa gugma ug pagserbisyo
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makadangat ug makadayon na ngadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit mo namong amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, tingin mong mga binuhat, mayat sa mong kasaypanan, Dawata tinua nga among kaluwasan. Dawata tinua nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluli kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. The love of Christ be upon us. Let us rejoice and be glad in Him. Let us love and serve the Lord, and love each other from the depths of our hearts. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Let us gather ourselves in His presence. Let's be one, not divided. Let's give peace to one another, and may the Lord be on our side. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot.
usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung kaluoy. Nya mahitabo rasad ni nato kung mahimot ang maluluyon sa uban. Pasabot, magsigi taghatag nga way pagpangayo o baos. Apil na sa mga buangon atong hatagan tanan, mga masupilon. Salamat sa nanghatag nato dinhi sa ilang mga grasya ang nipaambit sa ilang mga kwarta aron ipalit natog slots. So atong donation slots, ang Holy Pads na apay balanse nga 1,579 slots nga tag 100 pesos per slot. So karon na lang ni kutob ang atong pagbaligya nya sa atong sitiyo or Christ Transforming Union na apatay balanse nga 31,531 slots. Hangtod pa ni sa November 24 ang atong deadline. So naasad ni siya 60 slot challenge. Nanatay na dawat nga 89 slots nga 89 challenge nya naasad tay DSAP kaning atong Divine Solution and Prosperity para sa atong pagpalit dias yuta. Gitawag ni natog investment slot tag 500,000 pesos per slot o niya dunay 25% interest per annum atong ihatag. Nya nanasad tay napatay balanse nga 44 slots. 96 slots ang atong total nga halin. So magampo tang naauntay mga tao nga mga naay tag 500,000 nga mohatag din hinato. Gakinahanglan na lang tag 44 ka 500,000. Ato lang ang iyampo kay na magitandogon sa Ginoo, pero nasa mga dili gyud maminaw bisag tandogon. Pero daghan kayon tandogon sa Ginoo, mulaom lang gyud ana kay iya maning project sa Ginoo. Nya kaning karong si Manaha maghimo ang atong national retreat for priests. Asam ditong ato ding basahon nato. National retreat, kung man ko tagae dire. Ugma na siya November 7. So magampo ta nga magmalampuson kay naay mga around 3,000 ka mga pari nagikan sa lain-laing lugar sa Pilipinas nga mo apil sa maong retreat sugod ugma hangtod sa Huwebes. So yampo nato nga ang pagpangandam sa Archdiocese o ang pag-manage niini maong national retreat magmalampuson. Anad naman taani kay doon na tayo mga national gathering sama atong IEC mga dagkong events ba. So ato lang iampo maayo ang panahon, maayo sad ang sitwasyon. Sa mangluhod ta atong pangadsiyon ang pagampo sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan mahigugmaong amahan imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag o gipadala aron mga lagad kanamo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari, matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Dios nong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila.
mga makasasala apan naning kamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod ug alang sa imong labing dakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato sang pahinungdan o pagampo ang atong mga kalag sa purgatoryong gihandom karon. Usa ka amahanamo o usa ka maghimaya ka Maria. Tanan, amahanamo na kasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, kahayag nga way pagkapalong danagon ta kanila hangtod sa kahangturan. Berhin sa Santos Uyamot nga Rosario, iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Manindog, ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasag kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will